Sa iyang kapit sa ngalan ni Nathaniel, sa iyang yanong kinabuhi. Natawo siya sa Cana sa Galilea, diin gihimo ni Jesus ang una niyang milagro. Pugihan kaayo si Bartolomeo, nga misangyaw sa maayong balita. Itaak niya ang kayutaan sa Armenia o India. Diin, daghan ang iyang nakabig gikan sa pagsimba sa Diyos. Dito siya sa India nagpakamatay isip martir. Matod sa tradisyon, ipalitan siya nga buhi, ang iyang panit ihiwa nga tinakas o ikuha. Ibiyaan siya nga nag-antos ang iyang lawas nga nabulit sa dugo. O sa katapusan, ipunggutan siya sa iyang libo, nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Agosto 24,